maayong buntag, nagluto day ko ron og sa inyong tawag ani, di po nilambay kay gagmay man. Sa una makahinumdum ko mo uban kong tatay, ang tawag ani na mo sa una mo uban may maniit. Na may sa doon nanuroy among silingan nga nanuroy sila og ngani kay nang nginhas kuno sila gabi mo ning nisabit ra po ko kaniwad. Balo ra nig 100. Natingali ko kay 100 daghan kay mo ato kas merkado kinilo man ni ang isuwayan og hani maado ba ni luto na suka pa may Sprite suka na laman og bitang ahos yan na naluto na gahang butak ang maniit kaya ko sa una sa elementary pa ko grade 4 o grade 4 doon atos grade 6 uban ming tatay sa una manahid kabis salina manahid biskugtong makita mi nga ni gagmay maniit tatado ko diwa nakakaon sa kadkong gikan kong nagpa-opera karon pa ko nibalik og ilaw dani naikag mong kuskuan kanang sorry gani ha kay ag saka salaga $100 ra painom mo sa mga apos kortes nga ni ngan sila nga ubangan nga di ko nisidaan hindi ko nisidaan para nila kay makalangan tambok ra ba pag masisa pro tambok sa unang panahon pero bago pa ming video natupya pod may followers kataga sundaan dagko to ila alimango kani magwang ran dito sa kuan pero tambok tambok tud good morning nga unta Ma'am Siri Ulrich Ma'am antag maniit nakalit daning maniit tambok Ma'am Yuning Ayop morning ma'am karon di ay stop pag ang trabaho rong adlaw kay not done with materialis not done me og hanublak og siminto karon man nagpamahaw ikaw po ya sa Novaliches kang pili sa taghap morning ma'am sup tag kuan maniit si Ronita diba makatabok na rin sa bahay sa do kay nabisi atos pikas sa family house Rudy Saladin morning para man ni naagkamoy nada ni punod mo yung mga bata na ni mga an nga di kung nisidaan kay makalangan bitaw panra ni murag dahil na magod this one dahil ni sa alimango dagko kami naunod puti Hari ni timplahan og kuan suka
Ibanda ni og dagko. Tuan og kuan. Sprite hajangen. Niwang di uban. Alan nisnisan sa CDO. Good morning. Kamusta dong panahon diha? Bilma Makabalo. Morning. Ma'am Edina Urada Kaniti. Good morning diha, ma'am. Dahil siya naglangit, walang kapag di pa ni managong. Ato na ka, ay? Ay? Ato na ka? Mato na ba mo? Skulahan? Ato na ko? Lungsod? Lungsod? Ato ko lungsod ba? Hindi pa kayo kib pa kag awang. Namahon na mo ha sila Milita. Terori oras. Noel Dominguez sa Cebu. Good morning. Tag-awang. Awang bitaw. Relax sa kurun kayo. O may nagtrabaho. O may masahon. Bitaw gahapon last. Tuluhang trabahantin. Sa din na. Duha na laman. Si Ruin laman o masun. Ako po batok-batok. Batok-batok ginagmay. Madun na laman. Naiagi ginagmay. Bala ginagmay basta kanunay. Tao. Ba? Ang bakra ba dyan? Ang kapakisa. Tukangan. Ma'am Leonora Bernaldez, ibo na ba di paborito? A few moments later. Ops, di kawatan, di kakuha. Kayo kalawiti man. Ay, lagi, sige. Duha ka. Aso ka ulit di ka kakuha. Sige. Pwede kang i-video, i-vlog ka na. Sige. Be, kalawiti man. Kanang bunga, dusla ka, palapasas, babaw. Kanang kog, dusla ka. Di kawatan. Di kawatan. Di punggay. Ako'y pakuha na. Dusla ka na ng kuwan balubot, pakalite. Ang punggay rong mabali. Wajud, di kawatan. Dusa ba? Dusla sa bagkalit. Dusa na puno ang punggay. Kaya rong mahog. Kana, bila, sige. Kusga. 1, 2, 3. Oy, mataw ko kusga. Gani haraw kakuha. Asa ka tamang haglangkay? Ay, oo, nuglagi na ah. Awa. Oo, kuno hinuglagi. Atos Manila pilang kilo diha. Sa ila ilis mong haglangkay ta. Babaw. Ay, kasarap sa papaya. Kukuha nito sinungkit ko. Tiya. Thank you, Lord. Tiya. Lubor kalipas kapayas. Pwede pa paresan mo siya ano tagwad-guwad. Ano panitan ah? Kanandun naman ka. Dito ko ng panitan. Makakatuwa man dito. Ang daming papaya. Sa pa. Kahoy. Kamuting man, dawa pa na ning kuan. Kung si tawag Tagalog diha. Basta marami, may ano pa. Si tawag Tagalog diha. Black sa pukti. Atsa?
Dito sa puti, prutas. Ano, kamuting kahoy. Puhag na sa tayo, nay. Ha? Puhag na. May buhag. Nanubdob ang kurtos ang kilid. Kaya ng lamok. Undan na na yung manapod. Sa kung deliver na ron? Daghan, kamuti. Ha, daghan? Lami baka naglilunaw. Oo, kanina kay tamis sila. Putos kita. Grabe ang maglunaw tayo abuhan. Ano yung palitan? Ang marabuntag. Vlog. Pangit ikaw. Ano? Kuya po na yung mga muti kay magkuhan man, mag-Amerikana. Banang. Amerikanas na na yun. Maglampas na kong therapy ng daon. Amerikanas na na yun. Mayo, lagi ko. Nalad ka bakit mayo? Ugli. May klase bidik sa akin. Kuha ko ng ticket, mas mura-mura. Mayo na lang. Mayo ka na pa yung... Kuhaan ka ta. Asa mabuto dahil ka dito? Ha? Bante ka? Bakante. Pwede naman sa hindi ako boboto. Pwede bitaw. Kasal bitaw. Pwede man po. Kasi man na president. Basta pag presidente, boboto na ako. Isang beses lang daw yata pagka ano. Di ba na presidente butuhan karon? Dahil na mga nani. Nagmay kagunod. Lalalala. Ano mangil ra, di ba ko mangibot. Masayang yung ibto niyo mo. Mag-ibot ang suway itong dadlaw. Di bago pa na. December pa rin no. Sumandura na ginas uli na mo inom uli. Kay bawa sa gamay kung magdang... Kung ano naman. Mapariha. Makan kustiro kay magtaas mo. Mukan man ang dugo. Mapariha dyan na. Sa trabaho kay karon mag-update kay karon ko nang kalkus kahoy. Nilas na nay nangamuti. Nas na nangamuti kay mag na. Damok. Grabe na ya kamrangkong nay botas. Nagkasunis, nag-Amerikana. Hala nagdilab-dilab lang dubdub. Ang dubdub ba nagbunuan sa daghang sagbot. Kani pa ipilian pa ni kay Daya ko ni kon kuya ro na makita na. A few moments later.
Mahaw, hagbay saging tinapa nila. Wala. Ngadyo ka? Wa na may pangadyon. Ito. Ano to po ah? Kaya nga, nga nakidiman mo nga. Wa may nga nga bitaw, pa kuning kaon. Kani nga nga. Kan ko gusa nakabuak lang gusa. Buwak sa lay. Wa may nga nga. Napangatag na ko yung gawan. Di ko na kutili ko di man nga nauwa man. Wow. Nauwa tambok ba gani? Nung tila kong tambok ba? Dito ka lumapit kami rin. Dito ka likod limit na. Yan. Ang picture tayo na. Ito basta ako nagkaon niwangon man. Niwang man din. Ito ba yung kilim ka naman? Dah, minaw. May kwarta lagi. Okay. Ano? Bang, gusto mo gano'n. Wala, di man ko kaabri na eh. Hindi mo nubukad. Ano dah kong kutilyo? Namatay na makain. Mauubok Di. ka. Nga nga nga. Oo, ano mo nga nga. Hala. Ano na? Ano ra? May. Nga rin ko nga may saging. Sabi ko dito sa restong kaon. Kaya, sa tiba ka na. Kaon na. Haloy na may kaon kay wa pa nagtrabaho. May trabaho ron, hapdira ko no. Kami sa trabaho sa lamisa. Bahumulot pa. Kain tayo, guys. Ito pa. Kilawin daw. Laban sa Manila. Sausaw sa suka. Laban sa Manila kay Ano alam ko mayroon yan sa Manila. Mayroon yan pero hindi kinikilaw. Naapo din na presko lagi. Hindi naman pwede magkilaw. Sa probinsya. Ano ko sa amin na ba? Dahil pa tanig maso magkaon. Ano ba sabaw na? Una. Yung lagi kang buka mo. Baboy. Ayaw ko ng baboy. Ito gusto ko ah. Be. Hindi mo nabuksan ah. Bukas na din oh. Na. Wala. Ayan. Nagayo. Bukas na. Sausaw sa suka. Ano kaya? Bawal kutsara. Sabaw, suka. Sabi. Sabi ka ng sabaw eh. Gahit man. Among sirdan doon, puros one. Seafoods. Seafoods. Ako, ano na? Para ako. Sasa sa suka. Ano na? Paano ko? Paano to? Alimasag. Maniit. Hmm? Maniit.